RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tuwang tatampo nagdasangan nga Louie. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, amor. Dili ba gihapon ko ni masugton? Murag, happy tagid ka mapulig pinaabot na ako, no? Dili sa doy. Di gina mahitabo. Sige. Aron dili na mahitabo. Okay na ko. Usay, okay na ka. Gisugot na ti ka. Uyab na ta? Uyab na ta. Yes! Happy anniversary, love. Happy anniversary. Dali aras panahon, no? 3 years naman dita. Maog yun. Og happy kayo ko sod anang tulo ka tuig, love. O ganahan ko nga makiguban nimo og sobra pa sa tulo ka tuig, love. Maong, Louie, love, nganong niluhod ka? will you marry me? Love? Yes, love. I will. I will marry you. Congrats, bay! Kasalanon na gid ka. Salamat, bay. Daan pagid ko, bay. Nga, kamo gid lagi ang magkadayon. Ha? Nakaingon day ka nga kami mo'y magkadayon? Oo, uy. Kay ingon sila, kung pareha gani mo og naong, kamo gid maoy magkadayon. Tanawar ko na inyong mga pictures, oh. Oh, pareha kay mo og naong. Kung na'y makakita ninyo nga mag-uban mo o wa makaila ninyo, magduo gid nga managsuon mo. Di mo maglalis kung asa maliwat unya ang inyong anak kay pareham na mo og naong. Anak man dayon. Ha? Dili pwedeng maghisgot tagbahin sa kasal? Tawa day. Nya, saman. Nagsugod na mo og pangandam para sa kasal. Sige. Mangita na ko og organizer para sa atong kasal, ha? Sige, love. Unsa bay ganahan mo na nga team? Ikaw na bahala, love. O di na pwede, oy. Kinahanglan nga kitang duha mo decide. Love, busy ko sa trabaho. Ug usa pa, dako ko og salig nimo. Pero, love, gusto na ko nga kauban ka sa pag-prepare, ani. Sige. Igna lang ko kung kano sa mo mag-meeting sa organizer. Thank you, love. Hi naman na imong bride-to-be, sir. Dili naman mo tubag. Basig, nag-drive na paingon din, he. Okay, sige, sir. Pwede sad sugdanan lang nato ang meeting kay ubay-ubay ra ba taog angay nga sabutan. Sige, ma'am. So, mao na to, sir, ha? Mo contact lang unya ko kung na ako'y mga follow-up questions. Sige, ma'am. Salamat. O pasensya na kayo nga nagpaabot ka ni Amor. Na siguro to emergency mo nga wa magatunga. Okay na, sir, may problema. Paibawa lang siya kung unsay atong mga gisabutan aron ma-aware pud siya. Salamat, ma'am. Gingnan bitaw ti kang busy ko sa trabaho? Di mo ko ka makasabot? Kasabot man ko. Pero unta nagpahibaw ka. Ano bang big deal man kaayo na nimo? Naikog ko sa organizer. Nagpaabot siya nimo. Kadaghan ba sa glabad ani kasala, uy? May pagdil lang ta magpakasal, uy? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Love, pasensya na. Nasulti lang to na ako kay stress kay ko sa trabaho, good. Unya, gusto ka nga dayon na nato ang kasal?
Siyempre, no? Pero love, sabtasad ko, be, please. Huwag yung ko'y time sa pag-prepare, ana. Sige. Kami na lang sa mao'y magsabot sa organizer. So, you're all set na, Sir Louis. Salamat kay ma'am. Sayang lang kay si Amor. Don't worry, sir. Sure ko nga makauyon si ma'am sa imong choices. Ayaw na lang og kaguulgod. Once mahumanan ninyong kasal, makaginhawa na kaglawom. Oh, daoy gigutom ako, sir. Wa pa kay lakaw? Dungan lang tag-dinner. Sige. So, mao na inuuntoy na hitabo. Kalibre ko di ay. Salamat. Nakakita na gyud ko nga ni katawa ka, sir. Ha? Habi ni mo sukad masukad. Wa gyud ko makakita nimo ganing ngisi. Murag stressed kayo ka. Disappointed lang kay ko, ma'am. Kay mo rabag. Ako ray giganahan nga madayon ning kasala. Ay sus. Kon ako pa'y bride to be nimo, unya sama nimo ang akong mabana. Ma-appreciate kid kaayo nako ang imong effort. Swerte kaayo siya nimo, sir. O swerte sad kaayo ang imong babana, ma'am. Kay wa mo'y labad sa pag-prepare sa kasal. Swerte unta. Pero wa pa'y lalaki nga nasaag. Ay, di na ta manghisgot, anak, sir. Oy, maghisgot ta og laing butang. Mao daing nadugay ka kay nagdungan na lang mo kaon. Sa'yo malagi kang mi-out. Wa man lang ka makahunahon na og apas dito sa meeting nato. With the organizer. Ikapoy na ko. Tuo di ay. Mupauli ko sa probinsya sunod weekend. Kuyog ta para maila-ilasag ka sa kong mga paryente o ginikanan. Dako man din nga reunion karon. Apil ang mga kaparintihan ginamo. Ako, wagi ko makasuway og ingon ini. Kay nagdako man ko nga waday ginikanan. Amor, anak. Maayo kay. Nakatungagid in town ka. Dugay na sa kung wa makauli din sa tong probinsya, magod. Og pagkahibaw na ko nga natin reunion, ni-file gidayon ko og leave. Og mauna ba ni si Louie? Yes, ma. Love, ako mama. Hello, tita. Hello, Dong. Familiar imong naong, Dong. Murag naa kay kapariha og naong. Mao ba, tita? La, wa man ko'y kapareha og naong nga artista, tita. Si Papa Ramoy nahibaw-an ako nga naliwatan ako. Unsa may pangahan sa imong papa? Fred Sabanal. Fred Sabanal? May picture ka ba sa imong papa, Dong? Oh, di man, tita. Oh. Di na, tita. Oh. Dili. Oh. Ngano, ma? Akong nauyab ang papa ni Louie, anak. Kabit ko sa imong amahan, Louie. Unsa? Oh, sa akong nahibawan, padung sila si mama o papa sa bahay sa kabit ni papa. Kay gusto niyang sulmon kay may mablos ko nun eh. Unya, na disgrasya sila paingon dito. Ikaw di mo'y hinungdan? Dong pasaylo ako, Dong. Nagmahay na ko sa akong gibuhat. Ug wa na ko makapangayog pasaylo sa imong mama kay awahin na ang tanan. Wa na sila. Sa ato pa, half-brother na ko si Louie. O anak. Sorry. Pero, di ni na ako kaya. Love? Wait! Dili na ko kaya nga maaptubang sa pagkusab sa mama ni Amor.
Kisukad nga namatay ang akong ginikanan. Huwag ko lang gipasol. Siya na. Kaysa ba hinungdan nga nga sa'yo ko nawan ang ginikanan. Dili na ko kayang magpakasal ni Amor. Mao pa. Sayang no. Nagpasalamat lang sa ko kay nahibaw na ako nga wa pa may makasal. Wa ko mahinaya ko pagkasal sa ako ra ding half-sister. Pero ay kabala ka mo. Bayaran ti ka sa imong mga sa imong time og effort. Why problema, sir? Ayaw na ko na una, ah. Ani na lang. Kalimti ang imong problema. Unya, manglaag na lang ta. Aron dili ka mag-uol. Mao deng dali ra kay kang naulian ginaam days vina nga may sige uban-uban nimo. Oo. Og na-enjoy ra sad ko nga kauban siya. Makita ang mong naong bay nga malipayon gid ka. Unya. Unsa ba may gidugayan nimo? Kung nakagusto ka niya, pagmuyab bida yun. Ha? Manguyab ka na ko? O Vina, karon pa ko naka-feel og kalipay og balik. Ug malipayon sad ko uban nimo. Maong Yes. Yes, uyab na ta. Yes, I love you. I love you too, Louie. Dili ginato matagan ang kapalaran. Kisay magtuo nga ang babae nga maoy bayran ako nga mo-organize para sa umabot ng tanan ko nga kasal, mao ang akong asawa karon. Ug way paglubad ang kalipay ug pagmahal nga gibati na mo sa gusa. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka namang higalan kaagi ni Louie nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga dekalahan, Love of My Life. Ang mong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papeda sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang liining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpamina.